So, good morning everyone. Our topic for today is about the culture of Indonesia. And then, as we recall our class discussion last week, we talked about the Indonesian folktale, uh, which is Everybody Has His Burden. So, that's the title of that folktale from Indonesia. Now, uh, this morning we were going to talk about what's the significance and connection between that folktale and the continuation of our reporting today, which is the culture about Indonesia. We will find out that all of that as we go further with our discussion. Now, the culture of Indonesia, as we all know, Indonesia is centrally located along ancient trading routes between the Far East, Southeast Asia, and the Middle East. Okay, so, of course, kabalo na matatanan kung unsa ang Indonesia. It is a country. So, para po dili na ka malibog kung ahadapit ang Indonesia, kaya kasi ahadapit kung nakabalo. So, Indonesia is our neighboring country, atong silingan yung country sa Philippines. So, Indonesia is centrally located along ancient trading routes between the Far East, Southeast Asia, and the Middle East. So, as I have said earlier, Indonesia is our neighboring country. So, silingan nato siya sa Pilipinas. And, of course, ang Indonesia o ang Philippines, members sila sa Southeast Asian nga mga countries or nations. Now, Indonesia have a diverse religions, so namely Buddhism, Christianity, Confucianism, Hinduism, and Islam. So, um, makurap siguro ta because we ang atong perception siguro sa Indonesia is that it's a Muslim country or a Hindu country. No, ang Indonesia is just like the Philippines, a diverse ang iyahang mga religions, but then naagyoy prevailing or katong majority of them nga naagi isa ka religion nga mas daghan ang iyahang mga followers o ang gabilib sa iyaha, but then wala nagpasabot nga isa ra ang ilahang religion. Okay, so unique Indonesian culture is separated by the sea. Each island has their own language, customs, and way of life. So way of life. Sorry, what do we mean by this? So, just like the Philippines, ang Indonesia is an island country na siya. Para sa to, mga na Luzon, na Visayas, na Mindanao. So, ang Indonesia, nagyap na siya mga island country siya. And then, every island niya, or every part sa iyahang country, na sila lahi nga language, o ilahang pagstorya lahi, ang ilahang tradisyon lahi, ug ang the way ang ilang life supposed to be lahi sila just like the Philippines. Okay, so di ba sa tuwa sa Pilipinas kay naamay like naay mga Maranaos, naay mga Tausugs, naay mga Igorot. So lahi siya um custom custom and tradition, sorry, pero narata sa isa ka country, Philippines. Ingon ana gihapon ang Indonesia. Okay, so the next one is Indonesia is a very spiritual country, and Indonesians often ask people about their faith shortly after meeting them. So, in Indonesian culture, ang majority of or ang mga native Indonesian yun supposedly ang the way kung makakita sila o like makamit sila og stranger or kanang mga bisita, ang gina-often yun nila og pangutana or ang topic yun nga kuan nila about is about their faith, about their religion. So ingon ana sila like kung makasalubong sila mga amigo amiga or makamit sila og strangers mga lain tao, ang mostly or commonly nga gina-open nila about is about sa ilahang religion, okay, o sa ilang faith. Atheism is not widely accepted, and Westerners visiting Indonesia are often presumed to be Christian if they do not clearly identify their faith. Okay, so what do we mean by atheism? So, of course, the word atheism means that uh, don't atheism means that God does not exist.
So there is no thing as God, there is no belief such a thing as God. So ang atheism is not actually walay Ginoo nga belief, or kung i-consider siya nga belief, then kani ang walay Ginoo ana siya ang atheism. And sa Indonesia is not widely accepted. So let us remember, it is not widely accepted, pero wala na pud nagpasabot nga walay mga atheists sa ila o mga walay dili gito og Ginoo. Siguro naagya poy some, but majority dili gid nga nila ginakuan nga walay Ginoo sa ila. Okay? So the next one is ang mga tao o mga westerners, mga visitors, kung dili sila mo istorya about sa ilahang faith o unsa ang ilang tinhuan, unsa ang ilang religion, ma-presume sila nga automatically Christian by Indonesian people. So i-presume na nila nga Christian automatically kung wala nila dili nila mahibaw-an nga kana dili magstorya tong bisita nila o katong ubang tao nga moanha sa ila nga about sa ilang religion nga mao nilang tinhuan. Okay. The Indonesian government has also banned proselytizing, attempts to convert people to one's own religion as a measure to avoid religious conflict. So proselytizing means attempts to convert people to one's own religion. Again, proselytizing, ang meaning niya, attempts to convert people to one's own religion. So kini ang ginaban or dili ni gina-allowed sa ilang gobyerno nga something like ang kini siya nga pamaagi ba nga kana bitong mamugos, like kung Islam ka or Christian ka or whatever your religion na gusto nimo ang lain tao mo believe or mo tuupod sa imo silang pugson. So dili ni pwede sa kini ang Indonesia because ginalikayan ni nila kay basin unya og naay mahitabo nga religious conflict. Okay? So the next one is in greetings. So kung mo-greet ta sa laing tao or sila, so kung mo-greet ang Indonesian people sa laing tao, so the following are their way of doing so. So mo ni ang ilang proper of doing so sa greetings. So greetings between two people of the same gender usually involve a handshake. So of course kung mo-greet ka og isa ka tao, like magtagbo or say hi, mag-exchange mo highs and hellos. So ang etiquette or ang proper way of doing things in Indonesia to do such kana ingon nga instance is kini handshake. Okay? Kung two people of the same gender, for example magkita ang duha ka mag-amigo, so handshake gid na ang ilaha. Magkita ang duha ka nag-amiga, so handshake mo na ang ilaha. Then the next one is devout Muslims may prefer not to touch people of the opposite gender. So again, gi-highlight diri ang devout Muslims may prefer not to touch people of the opposite gender, di ba? Kaya of course, kabalo na ta siguro kung atong mabantayan pud sa kanang mga makita nato via YouTube or kanang mga salida, especially sa atong mga brothers and sisters nato nga mga Muslims, bawal gina sa ilang, like for example ang isa ka lalaki mogunit sa babae, so bawal gina sa ila, dili gina siya pwede. And then gi-highlight niya diri ang devout Muslims because of course ang ato ang way of life karon, especially karon na nga generation is lahik naman, di ba nga kanang open na kaayo, maghawid-hawid ka miskan unsa, okay ra, walay mali siya. Pero sa katong mga devout Muslims, traditional Muslims, bawal gina sa ila, dili gina siya pwede. Now, the next one is some Indonesians may place their hand on their heart or bow slightly after shaking hands. So kung mabantayan ninyo sa kanang mga Asian Games, mga Olympics, kung naay mga Indonesian nga kauban, then magkuan sila kanang do sila sa ilahang national anthem or kanang na sila important events nga pagkabuhaton, ang ilang mag-ana na sila mura sa atoa ba kanang itong kuwanta sa atong national anthem, i-place kaya po nila ilang kamot sa ilang heart. So that's their way of greeting, okay, to convey their highest respect to someone. Okay, and then
The next one is women may choose to bow with their hands folded instead of shaking hands. So kini ang mga babae may choose to bow with their hands folded instead of shaking hands. So naagya po proper way of doing or greetings ang mga babae sa Indonesian. So that is to bow with their hands folded instead of shaking hands. So di ba ang katong ganina ang mag-shake og hands ang katong two same gender sa ila, like mga amigo mag-shake hands, mga amiga pwede na mag-shake hands, pero mag-shake og hands, pero ang kasagaran gyud sa mga babae sa Indonesia is mao gini ilang buhaton kumugreet sila og tao. Bow with their hands folded instead of shaking hands. Okay? The next one is people may greet close relatives by shaking hands and kissing one another on both cheeks. So mao na siya. Familiar naman gyapon ta ani because usually mo gyapon niya ang atong kabuhaton diri sa atoang country. Now, younger people do not call those older than them by their first name, but rather call them bapak or Mr., Ibu or Mrs. or kakak, elder. If I pronounce this one correctly. Again, ang bapak, Mr., ang ipo, Mrs., or ang kakak is elder. So, usually, ang Indonesian, when they greet younger people, for example, ako, mo-greet ko, Indonesian ko, then na ako'y makita na kanang mas younger pas ako, so, kini ang dili na ko siya tawagon nga, for example, Angel, May, dili siya usually dili siya something like what's the term, dili siya uso dito sa Indonesia nga muna imong buhaton kung greet ang isa ka older people sa katong younger one, kinahanglan na na siya Mr. or Miss or Mrs. Okay? Dili na siya pwedeng magtawag lang ka og directly sa iyahang first name. The next one is always greet people in order of their age, from eldest to youngest, in informal and family setting. So, of course, emphasize diri, greet people in order of their age. So, kinahanglan na agid kay greeting sa tanan. Dili pwede na i-greet lang nimo ang mga mas tigulang sa imo, something like that. Dili, tanan gyud. But, depending on their ang age, i-greet gini mo sila, tagaan gini mo sila proper way of greetings or respect, depende sa ilahang miskaron sa paman sila ang ilang edad. Okay? So the next one is family. Okay, when it comes to family, Indonesian people are in collectivist cultures. So families are perceived as having a collective face. Okay, first, what is a collectivist? Okay, ang word nga collectivist, nagbuot pasabot ani niya is you are giving the highest regards to a group or to an elderly. So, sa laktod nga pagkaistorya, ang collectivist is dili nimo gina hatagan kaayo og importansya ang imong kaugalingon, but rather ang imuhang pamilya or ang inyuhang clan or inyuhang grupo. Mao na siya ang meaning sa word nga collectivist. And ingon ana ang Indonesian people. So kung unsay makaayo sa ilahang pamilya, mauna ang ilahang sundon rather than pa-prevail nila ang ilahang kaugalingon nga pagpuot. Okay? So, ang collectivist mo na siyang pasabot. So, therefore, individuals should strive to give their family a good name and honor their parents. They are also expected to be loyal to their family before any other connection. So, that's it. Kaya tungod kay ingon ana ang Indonesian culture about sa ilahang family nga collectivist sila, meaning tagaan din nila og highest regard ang ilahang pamilya. So sa kato kong giingon ganina, mas ilang i-consider ang kaayuhan sa ilahang pamilya, sa ilahang grupo, sa ilahang clan rather than sa ilahang individual or sa ilahang kaugalingon lang. Okay? So kini dayon siya ma-relate dayon ni nato sa atoang
topic last week katong everybody has his burden. Nganuman because kung atong mabantayan sa katong folktale, Indonesian folktale to, ang everybody has his burden, marelate na to siya nganuman. Sa everybody has his burden na folktale or na story, di ba, naato siya mango tree. Ang mango tree is naa siya parts, na ay leaves, na ay trunks, na ay roots, na ay fruit, yung bunga. So kini silang upat na sila individuality. What do you mean by individuality? Na sila iya-iya nga mga issues. Si roots na siya reklamo iya, si leaves na reklamo iya, si trunk na reklamo, then na reklamo nga iyaha, og si fruit na pud siya reklamo og iyaha. But then na sila sigya ka nga reklamo, pero kung mabantayan nato at the end sa story, kini silang upat na miskan tuod nga sila lahi-lahi nga issue, but ang ilang contribution is para sa kaayuhan sa tanan. Nganuman si roots, unsa man ang iyang gihimo, of course nagkuha siya og nutrients sa yuta para magamit ni trunk. Si trunk pod gikan sa iya mopadulong ang nutrients sa kiniangkang leaves. Si leaves iyan ang i-process ang mga nutrients nga iyang nakuha para mo bear og fruit, para mamunga. So miskan tudog na sila'y lahi-lahi nga mga issues, but then ang ilang ginabuhat is nagbuhat sila og butang nga mo contribute siya para sa kaayuhan sa tanan. Diba? So ang symbolism sa, diba, kung makita ninyo sa end sa PowerPoint ato, narito ang symbolism. Si leaves nag-symbolize siya sa soldiers. Si roots nag-symbolize siya sa mga laborers, mga fishermen. And then so on and so forth. Si trunk tapos siya nag-symbolize, tapos siya gi-symbolize og si fruit katong gi-symbolize niya katong mga business sectors, katong mga resulta na sa ilahang trabaho. Okay? So mauna siya, and then ang significance dayon kung makita nato, ang significance sa story og sa Indonesia is that sa story nga everybody has his burden, diha nato makita ang pagka-collectivist sa Indonesian culture or sa Indonesia. Nakita ninyo, gets ninyo ang significance niya. Katong folktale nga everybody has his burden na iyahang na convey or iyahang na mirror out ang pagka-collectivist sa Indonesian people. Diba kung collectivist, mas hatagan nila og highest regard ang ilahang grupo, ang ilahang pamilya, ang ilahang nasod o ilahang clan rather than sa ilang kaugalingon. O si mango, ang mango tree na asay parts o ang iyang mga parts, si roots na sila ilahi nga issue. But then ang ilahang mga issue at the end of the day is just an issue. Ang ilang mga gipangbuhat, naghimo sila og butang para sa kaayuhan sa tanan. At the end of the day, ang ilang issue nagpabilin na sa ila. Pero ang ilang mas giunahuna is ang kaayuhan sa tanan. Ang holistic na o ang kinatibuk-an na nga kaayuhan sa tanan. So, nagets na ang significance. So, ang everybody has his burden. Nakita na nato ang iyahang outcome. Makita nato nga ang pagka-collectivist sa Indonesian culture. Okay? So, the next one is relationships and marriage. So, marriage indicates full adulthood in Indonesia, and people are often pressured and brought about their marital status. Arranged marriages are still prevalent in rural Indonesia. So, of course, kung ang isa ka place or ang isa ka country is cultivist, kato kung giingon gay nga meaning sa cultivist, of course dili gid mawala ang arranged marriage kay because kining arranged marriage ang magbuot ani, of course ang elder man sa mga pamilya, di ba? So again, kung cultivist ang isa ka culture, of course miskan tuod og against siya ana personally kay dili siya, wala siya nakagusto sa iyang pakaslan, pero mas gina take into consideration man niya ang kaayuhan sa iyang pamilya. So iya gitong iya gitong dawaton. So muna nga ang arranged marriages sa cultivist nga mga lugar or na ay cultivist ng culture is common din siya ang arranged.